Hello mga ka-senior! Welcome back to my YouTube channel. Hello mga ka-senior! Karong gabi magbuhat ko fruit salad for season. Why for season? I have mango, na ako'y banana, na ako'y avocado, and I have also kaning watermelon. Tapos, ang akong isagol is I have Nestle cream, napod ko'y Alaska condensada. Okay? So, karon unahon ako ang watermelon. Ako siyang sliceon. Okay. Okay. Dili sana ko ibutang akong hiwa. Then, okay. So, mauna niya ang akong hiwa na watermelon. Kaon pa na ko sa gagmay para dili kayo siya. Di tamatukan ni kaon. So, after that, itang na ko diri sa akong sudanan. Okay, next is the avocado. Ang avocado is anti-cancer siya. Okay, so one avocado. Okay, hiwaan na to siya. Okay, himu na to siya og cubes nga pagkahiwa. Then, after that, pinapagta. Okay, hiwaan na to siya. Idito na lang na to siya sa sudlanan. Okay. Kasarap sa avocado. Frisco, yummy kaay siya. Asa ni mo gipalit? Kani nga mga prutas gipalit na ko sa Matina Market. Diri sa doon sa amoa sa GSIS Matina. Diyan ako siya gipalit kaganina. So, next is ang ato ang mango. So, okay. Wow na to ang mango. Sweet kayang mango. Gikan daw ni o digos nga mango. Amis kayo siya. Hiwaon na po nato siya. Like that. Hiwaon siya into cubes. Okay. Okay. So this one. Okay. Kailangan mo siya nga tamis ang mangga. It's because yellow kaay siya. See? Tanawa. So, ato na po siyang isagol diri sa uban na po mga prutas. Then this one. Tamis yun siya kaayo ang mangga. Oh. Nag-yelo-yelo lang. Okay. Next, kani siya. Kaya na may kuan. Kauno na lang nako ni siya. Hindi lang nato yapel. So, kauno na siya. And the last one is banana. Binangay. Ano ang gitawag o binangay? Okay. So, slice na to siya ginay-hinay. Okay. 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 So, tapos na nato siya na slice. So, pa mo na tingala nga ang katunga wala na kong gi-apple. It's because
Kadto lang yun siya ang half ang gamiton kay isa naman ka buok mangga. Isa naman ka buok mangga, isa pud ka avocado and duha ka banana kay gagmay man siya. So duhaon nato. Okay. So iset aside na nila to siya kay for tomorrow's salad. Okay. So atong i-shake ang ato ang Nestle cream. Okay. Nestle cream. So, i-shake na to. Okay. Nakarip na laban na siya. So, asa ko gunting. Kadali. Ato siyang ablihan na. Hinay-hinay na to siya sagol. Dili na to siya i-full og sagol. Unahon sa nato 1/2. After that, supposed to be, cream dinsada ang akong gamiton. Nya kay, karon kay, wa makoy cream dinsada, kanina lang sa akong gamiton. Okay. Okay. So, mga atong sukdon kay para, kay, kabalo na biya ka sa condensed nga grabe katamis siya. So, ikaw na lang mag-adjust o kung sa'y gusto nimo, tamison ba nimo siya or so enough na siguro sa ato kay tamis na ba ni siyang condensed. So, i-mix na nimo siya. Okay. Sa gulon, i-mix siya maayo para ma-mix ang iyahang Nestle cream ug ang iyahang condensed. Okay. So, tilawan na to. Yummy na kaay siya. So, this is the result of my fruit salad mixed with Nestle cream and condensed milk. So, it consists of 2 bananas, half slice watermelon, 1 avocado, and 1 mango. Okay, so, we'll try. Bye! Thank you for watching. God bless.